Mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamo giyotay. Sa atong ebanghelyo karon, usa ka butang ang pagipahinumduman kita aron makapahulay kita og giyotay. In this world, sa atong pagpuyo diri sa kalibutan, grabe kaayo ka busy. Tanan, almost ang atong oras, atong panahon, we are so preoccupied with so many things. Especially sa kompetisyon sa kalibutan, halos na lang kumakita nato ang mga tao puro nagdinaganay kay trabaho diri, trabaho dito, daghang mga concern sa kinabuhi, daghang gipanghuna-huna. Manausahay ang pulong pahulay alien sa ila. Usahay siguro sa ato mausab. Muna kumenta nga pahulay usab, grabe naman nimong paningkamot. Maingon dayon ang uban, sayang ang oras ug panahon. Kay ang akong ipahulay nga usa ka oras, makakwarta na ko ani. Same thing kini usab, bisan adlong Domingo. Bisan adlong Domingo na ako na-encounter, bisan Domingong dako, naninda, nanabaho, ningon ko, hatagi usab og panahon ang Ginoo. Pahulay usab ang iyang tubag, sayang kaayo ang kita, maayo na lang makapalit og bugas. Maayo yang hunahuna, oo. Pero kung atong lantawon kini, kung kita ang atong kinabuhi na ulipon lang sa kana nga panginahanglan, hinumduman nato mga igsuon nga kita ang atong kinabuhi wala lang kita nabuhi dinha sa pagpangita og kwarta. Hinumduman nato nga ang tanan nga naa kanato, nga ang tanang kusog nga anaa kanato, hinatag kana tanan sa Dios. Sa atong ebanghelyo karon, kita gipahinumduman. Nakita ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga gikapoy usab tungod sa ilang misyon nga gibuhat mo nang niingon sa Jesus. Mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamo. Naay usa ka author nag-ingon siya sa iyang usa sa mga linya sa iyang giingon dito sa iyang libro. Silence is the language of God. It is only in silence that we can hear God talking to us. My dear brothers and sisters, today we are all reminded sa atong kalibutan karon grabe kasaba. Bisag unsa nang nga klase nga tingog atong nadunggan, social media, mga fake news daghan kaayo. Sa atong katilingban sa society, daghan kaayong mga boses, daghang mga tingog nga atong nadunggan, tungod sa kadaghan wa ta kahibalo kinsay sakto, unsay sakto. Muna karon kita gipahinumduman. Kung gusto nato madunggan ang sakto nga tingog, kita magahin og oras ug panahon sa paghilom. It is only in silence that we can hear God talking to us. Muni sa atong ebanghelyo si Jesus iyang gidala iyang mga tinun-an ngadto sa awaaw, ngadto sa lugar nga hilom. Ikaduha, ang rest nga atong gipasabot dinhi dili lang ni pahulay sa physical. Kung kamo karon nga naa sa kagul-anan, kung naa sa sitwasyon nga bugat, nga naa sa sitwasyon nga lisod, kita usab gipahinumduman sa pagpahulay. Kita gipahinumduman nga mo-surrender ug ihatag ngadto sa Dios ang atong gibati karon. Nga kita gipahinumduman nga niingon sa Jesus, duol kamo kanako ug papahulayon ko kamo. Mo nang pagpamalandong nato karon, we need to decide. We need to decide. Kaya usahay lisod man gud sa ato nga mahimo surrender sa ato ang giagian karon. Kay we think that we are in control. Bikmo nang usahay, di kita mag-silence, di kita mapahulay, kay feeling nato wa tay nahimo, feeling nato passive, unya kita gusto man ta sa atong kinabuhi, nga we are always in control of everything. That is why it is very hard for us to surrender it to God. In prayer, two things that we need to be reminded of. Una, in prayer, we need to recognize
nga ang tanan grasya sa Ginoo. We need to recognize nga ang tanan, ang Dios ang in control. We let God to be God in our life. Sometimes kita man ang gusto magmahimong Dios sa atong kaugalingon. We need to surrender. We need to let go and to let God in control. Today, we are all reminded to rest and let God to be God in our life. Amen.